The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the hospital and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the management, and the hospital. Lastly, no copyright infringement intended. All materials used and music background credit to the owner for public service purposes only. Maayong gabi. Ang VSMC Subnational Laboratory nitala na sa mga musunod. Karong adlaw Miyerkules, petsa 5 sa Agosto 2020. 621 ka samples ang na-test karong adlaw ug kinitanan gikan sa Central Visayas. Sa kinatibukan, 49,150 na ka samples ang na-test sukat sa pagsugod sa atong Subnational Laboratory. Sa 621, 39 ini ang positive and 582 ang negative. Sumatotal, aduna nakitay 9,768 ka positive samples and 39,326 ka negative samples. 52 ka samples ang kasamtangan gadagan karon sa atong laboratorio. Pahinomdom lang sa tanan nga ang mga resulta base lang sa mga samples nga gitest. Ang DOH Regional Centers for Health Development amo paggawas og detalyadong impormasyon mahitungod sa positibo o negatibong kaso. Daghang salamat. Aniya na usab ang pinakaulahing balita kabahin sa COVID-19 dinhi sa atong tambalanan karong adlaw Miyerkules, petsa 5 sa Agosto 2020. Ang Soto mirehistro na sa sumusunod. Sa kinatibukan, 966 na ang kumpirmadong kaso diri sa atong tambalanan. 386 niini ang naka-recover. 314 na ang nakutluan ug kinabuhi nga gikan sa lain-laing mga lugar. Usa ka samtangan, aduna pay 27 nga madayong giatiman diri sa atong tambalanan ug 249 usab ang na-transfer sa atong mga isolation centers. Bahin sa atong bed utilization, ang Vicente Soto Memorial Medical Center adunay 865 regular beds. Our daily census is 471 with a bed utilization rate of 54.5%. Our expanded COVID-19 bed capacity is 185 beds with a daily census of 27 and a utilization rate of 14.6%. Our ICU has 55 beds and our daily census for today is 20 with a utilization rate of 36.4. Dedicated COVID ICU bed is 24 and we have 8 patients with a utilization rate of 33.3%. Daghang salamat. Maayong Miyerkules mga kaparang team. Sa mga nagtanaw ka nato karon sa Soto Live, welcome sa atong ikaduhang episode. Sa programang magdala ninyo diri sa Soto, Sa programa nga muhatag kaninyo nga mutubag sa mga pangutanang medikal. sa programa mo paduol nato sa mga eksperto. Sa programa nga naay pa-premyo. Alina! The doctor is here! Maayong Miyerkules, Amil. Sabang ko pa nagtanaw karon sa first time, no? Mahibong siguro nga ni Slim ug samot si Dr. Madamba. Ako na po ihang Mami Doc, si Dr. Celia Mabalatan. Maayong Miyerkules mga kaparang team and maayong Miyerkules Mami Doc. Okay, ako di ay, again, si Amil Upigal. Okay. Mo nag-cute niya ako ikaduhang episode, Amil, no? Di na kita kuyawan kay ikaduha naman. Magpasalamat tayo sa mga nananaw ka nato sa miaging Miyerkules. Kay nihuman kita og 1,700 views. Okay, kita daw mo? Sa pagkakaroon, ako gitanaw sa Facebook, naabot na siya og 2,800 ka views. Wow!
Okay, sakto gyud Mami Doc. Salamat kaayo mga ka-quarantine sa paghatag panahon nga muuban mo namo. Sa mga winners di ay sa atong guess the word, salamat kaayo sa pag-apil. Okay? Later amo ipakita kung kinsa to ang mga winners and ang uban nakakuha na sa ilang mga pa-premyo. So, dili lang kini nga show nga puros pagtulunan nga medical, no? Napod kamoy makuha nga premyo. Kay ang imong word, Ang akong word. ang atong word, Guess that word. Okay, so mauna ang atong pag-game mga ka-quarantine. Again, sa kadtong wala kakita nato last Wednesday, mga ka-quarantine, natay pag-game diri nga gitawag nato Guess the Word. Okay. Guess the word. Mauna. okay. Okay. Mao to ang atong game. Guess the word. Okay. So kaniya game, mga ka-quarantine, ipagawas nato ang atong ipag-guess sa inyo after na sa gisulti sa atong guest expert. So dapat maminaw jud mo og tarong niya. Kay dito sa iyang gisulti, narito ang word nga among ipag-guess. Okay? So, i-verify ni sa among technical staff nga naa diri karon kung kinsa ang palarang mananaog. Then atong i-announce after na kung kinsa ang makadaog and unsaon pag-claim sa inyong mga papremyo. So, nindot kaya itong mga prices karon Amil. Kay up and down. Wow, up and down. Okay, literal so, ganing nakita yung face mask. Okay, up good. Up good siya. Ang down kay feminine wash. Oh. Bali-bali, feminine wash. So, up and down good. So, up and down good. So, ako sa pasalamatan ato mga sponsor karon no sa Veroban ug si Bernard sa Okay. So, daghang salamat Veroban and Bernard sa paghatag na mo mga papremyo para ninyo mga ka-quarantine. By the way, ang atong papremyo natay na po ka face mask o nasa tay unom ka feminine wash. Yes, okay. So ang unang unom kabuok nga makatubag sa makakuha sa saktong tubag mo'y makakuha sa feminine wash. Ang next nga ikapito hangtod sa ika-16 mo na'y makakadaog sa 1 box nga face mask. Nga 50 kabuok ang sulod ana. Okay. Maminaw gid no kay maminaw gid mo pag-ayo kay ang atong gamiton nga word gikan gyud sa discussion sa atong eksperto. Ayaw gyud pag wrong spelling ha kay wrong spelling is wrong. Okay, sakto gyud Mami Doc. Wrong spelling is wrong. Remember, wrong spelling is wrong kay ngano tungod teachers man gud minduhan teachers man eh. So ato gyud tuduan atong mga quarantine nga dapat ang atong ibutang sakto sad nga spelling. Okay. So Doc, ato di ay i-greet ang atong mga live viewers nga naa karon. So ako unahan Doc ha. Atong i-greet si Ma'am Emma Pahamutan nga nag-birthday pagka August 3. Happy birthday, So Ma'am Emma, Emma! sige tanaw nato diri sa atong Soto Live. Okay, Doc. Attorney RC Panugaling sa BI nag-birthday pagka August 2. Happy birthday, Attorney! Okay, happy birthday attorney. Nasad ta ako ning mga kauban sa buhat. Si Ma'am Ninette Minoria and Arnie Lucias. Nag-birthday sa ni sila. August celebration na sila. Sila sa atong mga top fan sa atong Facebook page nga always natong nagtanaw. Naaday ta karon nga nagtanaw sad si Melissa Varon Blanco is watching. Then si Jinbri Agua. Hi, Mami Doc, Celia Mabalatan, and Sir Amil Fernandez Opigal. Wow. Hello, Ma'am Jenbri Agua. Next, It Pinyaga is watching. Then Ram John Yan is also watching. From Marisol Anito Moreno, Kapul. From Marisol Anito Marino Kapul. Hello, Sotonians. Engineer Gemma, hi. Wow. Then from Ma'am Mayat Ang, wow, ang iyang message. Hello, ma'am. Thank you for watching. Next, Vivian Cantilado Bonite Villarino. Okay, greet siya. Hi, Sir Amil. So, hi. Hello, ma'am. Hello, and maayong gabi. O salamat sa inyong pagtanaw karon diri sa atong The Doctor is Here. So, ako wala ka i-greet do. Ay, ako na i-greet si Kuan. Ako i-greet si Kuan, no? Si ang sa taga-rehab.
department, especially si Henzel o si Nara. Okay. Ngayon yung good siya nga i-shout out ko na siya. Secret! Okay, nasa diri Doc, si Mark Anthony Guarte. Pa-shout out at Fidok Caster. Si Fidok Caster ka no. Shout out. Ato ni kauban sa Petro. Nindot no? Oo. At taga siguro tag-viewers karon maabot siguro 3,000. Mainta. Next, si Ma'am Jibin Chanko. Go. Yan na pa siya Go, pamasol go, diri. go. Oo. Yeah, naay diri si di ko kaila kung kinsa siya kay ininchik ang iyang ando. Ang iyang gisulti ra diri. Regards ko diha ni Fedelin Castrodes. Wow! So dapat ang fans ni Fedelin Castrodes ay wa man ang ato na do. That's your fans. Okay. And then from Ma'am Gemma Pascual Shan, ang iyang Wow. message Doc. Fine Hello, siya. guwapa Doc Celia. Wow! Labi lagi tagtangon ang mask. Masamot ka guwapa. Okay, sige Doc. Doc? Balik na ta sa atong panhisgutan karon. Okay, so, atong panhisgutan karon. Atong unang episode, bahin sa itong skin, di ba? Nag-moisturize yun ko, naka-learn yun ko ni Dr. Merton, kay palit man to siya, no? Ako sa Doc, daghan di ko nakatunan, labi na conscious sa ta sa atong mga panglawas, labi na sa atong now, nga di ta gusto mabugason permi. So daghan tang nakatunan gyud ni Doc, labi na kung mag-dry atong skin. Sure ko Doc, nagamit ta mag-moisturizer karon. Moisturizer, oo. So karon na sa ato na pong atong topic about atong dunggan, atong ilong, nga itabunan ug atong baba, no? So igsuon ni siya sa atong first nga speaker. So mga ambungan di kayo ni sila Doc, Ambungan, no? maaniyan. The Ato family sa- of doctors. Sa family of doctors nga kuan pag bright, mga bright niya kapahuman. Ganahan dito nga mga batan-on ang atong ipakita ba kay abi pa lang nga tiguang pagpus dire no. Okay. Doc, naday malain din Doc. Before nato tawgon ang atong guest expert, naagi ni message diri Doc. Muwakat nga kapekta si Jovan Mabalatan. Ana gid si Jovan Mabalatan. Hey, Doc, hello Doc. Good evening. hello, Pati Ipaila-ila Sile. taon ko. Nasa bana. ipailayo. Ipaila-ila ko na siya Doc. Ay Kinsa paila-ila. Ang bungang bana. O kaya siya number 1 fan. Okay. Tanaw sila akong duha helper, akong napo kayro. Sila. Okay. So, kani di mga ka-quarantine, inigtawag nata sa atong guest expert, pwede di ay mo type sa inyong mga pangutana diri sa atong comment box. Again, pwede mo type sa inyong mga pangutana para sa atong guest expert diri sa atong comment box. Basahon ni namo ug among ipangutana sa atong guest expert. So, ang atong ekspertong doktor karong usa ka graduate sa Cebu Institute of Medicine. She is a diplomate of the Philippine Board of Otolaryngology, Head and Neck Surgery. In fact, number 4 siya, top 4. Wow, very good. Sabi nga, So, she is also a consultant staff of Vicente Soto Memorial Medical Center. So, let's all welcome Dr. Arlene T. Merton. Good afternoon, Doc. Thank you so much for your generous introduction. I'm so touched, no? Okay, good afternoon also, Doc, and welcome to The Doctor is Here. Yes. Oh. So, Doc, naaday ko yung unang pangutana ba? Unsa day ka-importante yun ni ang atong dunggan, atong ilong, o atong tutunlan? Ang importance niya. So, Syempre, they're part of the everyday life, no? We need to hear people. Then, dapat atong sense of smell, nindot siya. Kaya syempre, if there's something wrong, nag-allergy ka, dili ka ka-enjoy sa mga life. Okay. Sige, Doc. Unsa atong i-discuss karon, Doc, o unsa atong panagisgutan karong adlaw? So, for today, we're going to discuss, since we're already under GCQ, we'll discuss 5 best practices. In general, Ranisha, no? So, I won't dwell on them. How to protect ourselves in this time of COVID. And after that, mag-discuss ta sa mga common ENT ailments, kanang pinaka-common causes good of consultation. Okay. So, ang atong panagisgutan karon is GCQ Ready for COVID-19, 5 best practices and common ENT ailments. Okay. So, sige, Doc. Go! So, for the best practice number 1, self-explanatory siya, protect yourself. Ang i-recommend karon is both face mask and face shield. So to note, ang mask dapat it's not to be worn by children younger than 2 years old, anybody who has trouble breathing,
and anyone who is unconscious, incapacitated, or somebody na wala siya ability to remove her own mask. Oo, labi lang mga bata, Dok, no? Yes, Oo. mga below 2 years old o mga babies. Because I've seen naman sa online selling, no, there are masks for little babies? children. Oo, so dapat careful gid ta. Dili siya So, recommended. dili gid siya advisable nga ang mga bata below 2 years old, dami Aha. nagkikibaw mo Yes. tangtang, no? Or sige sa gini nagtangtang-tangtang, kay wa man sila kasabot sa gamit Oo. sa mask nga gisulot nila. Oo. Suffocation hazard siya, no? Uni ang face shield, dapat siya limpyuhan every day yun. So, pan-detergent na siya. Okay. So, next we have to know what is the best type of mask to use. There are so many masks in the market, no? Na surgical mask, na N95. So, ang pinaka-important tips na akong i-portray ninyo is, number 1, i-consider ang thickness sa mask. So, ang kabaga sa mask mo matter gyud siya sa protection. Also, ang shape niya dapat sealed gyud imuhang nose o imong baba, dapat walay makasud ng mga air particles. Lastly, there was a memo which came out recently na ang masks, not recommended ang masks with valves. Have you seen that na ba? Ang Yes, katong na Ano marag siya? na or nasa to nga na siya ma-open. Yes. Oh. In fact, ang Philippine College of Physicians, ang Central Eastern Visayas chapter, they released a statement which said that these type of masks are not recommended because it will not protect the other person if ever sa imuhang exhaled na air. The next, best practice number 2 is help prevent the spread of respiratory diseases like COVID-19. So, these guidelines have been reiterated no ever since February. So, I won't bore you na gyud. So, pero since we're now under GCQ, I think it's beneficial na ma-remindan lang gyud ta. So, keep social distancing 6 feet. Unya, cough etiquette, cover your cough or sneeze with a tissue. Unya, throw the tissue in the trash and wash your hands. Next, do not touch your eyes, nose, and mouth because the virus has been shown to be transmitted also when you touch a dirty object and then you touch your mouth, you touch your nose, you touch Pareha your karon, eyes. nagsitag hikap ani nya then hikap na sa tong naong, no? So makalimot biya kita usahay kay mga party bisag kamo tingali sa kabantay mo nga di ta kapugon usahay nga makahikap kita sa tong naong labi nagsingdon ta pahidayon gamit sa tong kamot, di ba? Nya wata hibaw nga Hugaw touch dito. na data og kaning object nga hugaw gud ito siya. Katulog yun day, Arlene, saan Dr. Marton? Saan man? Mag-alcohol sa... Imor nga agwantahon sa dunya. Agwantahon nila yun. Or mag-alcohol ka na, diha na ni mo trapuhan. Yes. Oo. That's why that's also one reason na recommended ang face shield, no, so that we are reminded na not to keep touching our eyes or our Bitaw, no? face, Oo. facial orifices. Okay. Inig-anak nimo na may face shield nga mo protect pa. Yes. Oo. Next, best practice number 3. Know the symptoms of COVID-19, which can include the following. So I will not name all of them one by one. So once you have symptoms of COVID-19, go to your doctor right away instead of going to the grocery, mo ato pa ka sa wherever, no? Okay, you can spread the virus. Best practice number 4, very important, sanitize your environment. So, COVID-19, they say it's droplet transmission, di ba? That was before. They said na ang respiratory droplets for inig Astoria, inig ubo, kaya ang droplets maglanding siya sa mga tables o sa mga laptops. So, sanitize your environment. You can use Lysol spray in enclosed rooms, especially if na kay mga guests coming in and out of your office. Or if wala kay Lysol spray, na asay mga wipes, disinfectant wipes, i-sanitize niya ang surfaces which have been touched from people coming in and out of your area. Okay. Na-question na Doc from Mayat Ang. Doc, okay ra na ang half face nga face shield? Mo yung pangutan na. Half face ko na face shield kanang murag mari ra na ko to. Actually, Eye shield or not? Oh. Actually, ang pinaka-best yun, no, is ang dapat fully covered. Ang half shield is only covered until here, di ba? Siguro okay lang if you'll wear it together with a face mask, no? Na tight-fitting, oo. But di mas maayo gyud kung kato na lang yung tibuok na lang gyud Yes. na face shield na lang gyud siya. Okay, so mao na yung pangutana ni Ma'am Mayat Ang. Sige, Doc. The next, for your disinfecting your hands, use your rubbing alcohol, no? Then, actually, you can also use a low-cost, effective, multi-purpose sanitizer for operating room theaters, hospitals,
offices mo na siyang Chlorcept, or these are the dissolvable chlorine tablets. I-mix nimo with water and you can use it to disinfect so many surfaces. But again, mga quarantine, we're not promoting any brand, but these are just samples nga pwede ninyong mapalit. Yes. Okay? So, basi maingon mo, uy, kuha ni mo ni sponsor nila. No. We're not promoting any brand, but mao lang ni atong gipakita nga mao ni ang mga produkto nga pwede natong mapalit. Okay. And we're not sponsored by any of these brands. I'll just make it very clear. Okay. Kung mas maayo, kung mas sponsor sila na, mas maayo. Oo. Okay, Rapod, if someone's listening ba, if Oo. na nakadumog, Kadumog ta ginagmay. narami din eh. No? Oo, ang labi na ang kontra nila, makadungog sa nga gusto sila na sa nanabutan nila. Pwede na gihapon. Message lang sa comment Labi na section. muna itong hatag sa mga winners na pa prizes. Maayo gihapon Ay, kayo. hindi ko sponsor. Uy, kaya ma-advertise free pa. For the next topic. Lastly, for the best practice, we have best practice number 5. Purify the surrounding air. I've seen so many HEPA filters in the market already. But now that we are under GCQ, syempre there's increased foot traffic sa mga offices and closed spaces. So you need to know what type of air purifier to buy and for what purpose you will purchase your air purifier. So these are some examples, no? Again, I'm not sponsored. So we need to know the types of air purifiers. The most important thing is important thing is the HEPA filter. No, the type of filter is the most important. I've seen air purifiers that the filter is only activated charcoal. So we know that they will filter mostly the odors, pero regarding the respiratory particles, di siya maka-filter. So make sure na siya HEPA filter. The second thing to look for is dapat imuhang HEPA filter maka-fit siya sa size of the room. So different air purifiers will purify different sizes of the rooms. Kaya if gamay imong air purifier, dako kay imong room, dili siya efficient. Wala gihapon, mara gyud way kwenta kay kadto ra sad nga area ngayang ma-cover mo ra to yung purify but not the whole room. So dili gid tibok room yang ma-purify. So mangutanan jud siya kung kani ba unsa nga square meter ang Yes. gidak-on sa iyang room nga gusto niyang ma-purify. Yes. Yeah, then mo din to yang kuno nga kani nga purifier ang iyang paliton. Yes. You should be able to see that has a specification sa imuhang air purifier. Number 3, we don't recommend the use of ozone. Unsa man ning ozone? Some air purifiers, they purify the air by making oxygen radicals. So these oxygen radicals, inig-inhale nimo, makakause siya symptoms of asthma, chest tightness, unya makakause siya mga difficulty breathing. So non-ozone na siya. If it seems more siya technical, no? But there's a very distinct smell sa ozone. Even sa UV sterilizer, if you notice, for example, you sterilize your mask. When you wear your mask, you'll be able to smell the ozone. So, Hindi na siya effective. di effective siya, pero wala kay siya gina-recommend. Kay naman siya yung mga respiratory symptoms, difficulty breathing. Okay. But ang new na UV purifiers, especially sa mga baby bottles, ozone-free na sila. Okay. Dok, naday pangutana si Doc Jovan Mabalatan. Unsa day meaning sa HEPA? High efficiency particulate air filter. So high efficiency particulate air filter. Okay. Mo day makuyuwan sa ko kay nagtugog HEPA. HEPA nga sakit. So HEPA day siya, it's an acronym. Okay. So sa to daw, high efficiency particulate air purifier. Filter, Okay. yes. Okay. Nakato na ka. Naka-on jud ko daw. So in Okay. other words, it removes 99.97% of small particles of the air. No. Okay. Next, number 4. You have to take note of the noise level. Air purifiers, they generate noise. So, if you put the air purifier in your where you sleep or where you rest, dapat dili siya noisy, no? Matoksikan ka. Kaya unsa na lang matug na kay ka gusto kang matug di na nung kakatug kaya ang imong air purifier Merchant napatay patay. wala nung ka natug kung mas stress bugason tani makatawag na sa tani imong igsuon si Dr. Merton Nasal. Sige, Doc. Then lastly, kanisha is get a brand which has good customer support and replaceable filters. Kaya i-replace man nimo ang filter every 3 to 6 months.
I've seen many air purifiers na I won't mention from where, no, but we don't know after 3 to 6 months asa sila mo kuha og replacement na filter. Yes, nipalita ka ng mga online shopping. Nipalita dito pero kuha na ang atong gigamit kay nadugay na day siya maayo, na di na dito siya ka-filter kay ang filter niya wala siya gamit. Nahuman murag na-expire na siya. Yes. Unya saba pag yun kay stress na kayang engine sa imong air purifier, so kana siya every 3 to 6 months. So kung mapalit data Doc, dapat makibaw sa taasa sa paliton ang iyang filter. Yes. Yes, okay. Let's Nara baligya diri sa Cebu ana mo inadhan. Na Doc, but I cannot mention the brand. Oh, okay. Okay. Hopefully. Sige na Doc, dali kay na maka-detect ang atong mic. Okay. Sige. So next. So again, those were the 5 best practices to be GCQ ready. Protect yourself, help prevent the spread of respiratory diseases, know the symptoms of COVID-19, sanitize your environment, and purify the surrounding air. Okay. So ang atong intiman na murag ang kaning masulti nato kaning mag-maintain kas kalimpyo sa imong lugar. Okay. Yes. So kung limpyo ang imong lugar, sure jud na dili ka magkasakit dayon. Kung hugaw sa atong lugar, diha gyud magkasakit man sad ka. Yes. Oo. So since our topic is ENT tips, and that's also my specialty, so we'll talk about the common ENT complaints during this time of COVID. So since the beginning of quarantine, I've been doing teleconsultation, almost 100 na siguro or more. Then I would say na ang complaints same ra gid gihapon, no? Ang pinaka-common gid is allergic rhinitis. So probably it's because ang mga tao kay they're always at home, no? Unya the allergens unsay maka-trigger sa mga allergies, siguro sige sila ka-exposed. So dili ni siya lecture but mga information ra ni siya and practical advice, no? So pero first we'll go to anosmia. So one common reason, next please. One common reason na magpa-consult ang patient is dili na siya ka-smell. So only recently na evidence na ang loss of smell di ay or kaning gitawag na anosmia part ni siya sa mga symptoms of COVID-19. Pero if na kay loss of smell, ayaw sa pagpanic, no? Because even if wala ni siyang COVID, most of the tao na gikan sila nagsipon-sipon or gikan sila nag-upper respiratory tract infection, mga 40% of them will also have loss of smell. Okay. So, ang mga viruses or mga kagaw na maka-cause of loss of smell, there are more than 200. So, it's not a surprise na appeal sa ng COVID, no? Dili siya maka-smell or nasa difference in the sense of taste. Per to note, ang South Korea, nagbuhat silang study kay nindot man silang mass testing, no? So, they noticed na 30% of patients na with loss of smell, mo na ilang primary complaint kay naka-COVID-19 gid siya. So, if dili ka sure, then nag-loss of smell ka, I urge you, instead of going to the doctor's clinic or going magdako-dako ka mag-grocery, mas better mag-schedule ka og teleconsultation, no? So, I will flash later asa ka maka-teleconsult. Sige daw. Yes. So, next we have the dust mites. So, muni ang this is the most common cause of indoor allergies. Aeroallergen ang tawagan ni. So, ang allergen or ang something na maka-cause og allergy, i-divide siya into ang ma-inhale nimo o ang mga food allergens. So, ang ako i-discuss ang mga aeroallergens lang. So, mga aeroallergens. Okay, kanit sila mga dust mite. So, the most common indoor aeroallergen is the house dust mite, no? They are 0.3 millimeters long in size and they are not visible sa naked eye. Dili nimo sila makita. No. Invisible sila. Naghuna-una mo mga quarantine, kana inyo nakita karon, mo na inyong makita dayon nga dust mite. Dili ingon ana kana sa dako na kay na sa picture. Pero gamay ka na adigid ka kita, makuyawang sa tang naked eye. Gahubok nga mata. No, pero di nato makita sa ato lang nga kagalingon nga mata. Dapat siya naka-microscope. Yes. Oh, microscope aron makakita kita. Nga na din siya mura siya kuan digid no, mura siya Dinosaur? Dili, mura siya kanang kuan sa iro gali. Pulgas. Libon day. Oh. Triceratops.
So these dust mites, they have 8 legs and they cannot see, They can live up to 10 to 12 weeks and they survive in temperatures which are room temperature lang, 18 to 27 degrees Celsius. So since they are not capable of looking for liquids, they mo-absorb sila water from the environment, from our skin para mabuhay sila. Then So kana ding way limpyo-limpyo sa ilang kwarto, nilihigda naman ang katul-katulon sila. yes. Oo. Then we have to realize na kaning house dust mites magpuyo sila sa mga mattresses, sa mga couches, and then once muhigda ka, mag-trigger gid yung mga allergy gyud. Okay. So these are the avoidance measures for mite allergens, no? So number 1, cover mattresses and pillows with mite impermeable covers. This is just an example of a mite impermeable cover or kanang cover. Since I already discussed, ang dust mites, magpuyo siya sa mattress, inighigda sa human, musaka na siya, mukamang-kamang na siya. So mo siya makatimaho nga, oy nananitaw diri ako ning duolon. Yes. Mugawas na ko. Nga nani siya liquid tingnan ning tawhana, so dito ko niya dapit kay Wala aron. i-cover. Para makasurvive siya. Naribaligyan na sa mga department store. Ang food niya is your skin, imong skin, dead skin nimo, muna iyang pagkaon. Next, wash beddings regularly at 55 degrees Celsius. Remove carpets, stuffed animals, clutter from the bedroom. Vacuum weekly using a mask and makatabang sarang HEPA filter. So, kaning uban mga tips for the rest of the house, minimize carpets, reduce humidity, and treat carpets with kaning siya available ra siya sa market, kaning benzoate. Kuha na siya, liquid na siya, spray-sprayahan nimo. Okay. Pero na may kaandron do, kanang ilimpyo sa iyong mattress nga gamit anang baking soda. I'm not sure about baking soda. Oo, sobrang di man tingin siya kay pangluto man si baking soda do. Di na ano na para sa Disinfectant mga iro nga kanang kuan, kanang smell. Okay na ako nakita pet niya shop. mo dahil ikuan, butang ko nimo para malimpyo. Limpyo ra no to. Wato ni ingon siya nga makapatay sa dust mite. Malimpyo lang siya sa imong kuan, imong mattress. Siguro wala pa yung studies ana no. Siguro ang mga smells matangtang siya. Base mga stains. Oo. ni baking soda. Ang pinaka-simple no, ibuwater nimo ang mattress sa init, 55 degrees, mamatay na sila. And that's the temperature of the sunlight. Mao din na makabantayan din akong mama. 55 degrees centigrade. Yes. Okay. Mao din na mabantayan din akong mama nga akaamog yung mga Ibuwad. unlan sa una, Ibuwad. ang kanang mga foam. Igawas ko kapoy ba sa akong mama. Ano sige mo gini siya pagawas. Mo din na gini Christian sakto tayo ra sa siya. dili. Ang magpatabang sa noon siya namo dok. Pero mao gid iya yang routine. Nga yang ipainitan. Yes. So next, we also have cockroach allergen. If number 1 ang house dust mites, ma-surprise mo number 2 ang cockroaches. So number 2 inang cause na maka-allergies. And in fact, important kay ni siya na maka-allergy sa Taiwan, sa Japan, sa Thailand, and Singapore, no? So nasa na si allergen di ay si Yes. cockroach. So kung hugawan kayo ta, makabantay kita mas daghang upok sa atong balay. Kung daghang mga sagbot-sagbot. Yes. Baho ra ba ng up-up? Nice smell. Bahagit sila. Ang kanang na smell, dili ra na siya kanang ilahang excretion, no? Kanang na smell is para ma-warningan ang uban upok na dito sila na makaduol ra sila dito na food source. Okay. So mura sila nagpagawas og smell nga naami diri. Nay pagkaon diri so ari mo diri Yes. aron managhanta. Nagihahak man sa dinin upok. Pero mahadlok ra magita ka bantay mo sa upok mo lupad. Lupad sa upok mura tag mayabag. Nagamay ra kayo upok. Nay duha ka types kaning American and German na cockroach. Ang usa maka-fly, ang usa dili na siya important to. Ang important is maka-cause siya allergy. Lisod na kung nanay Pinoy nga upok niya ang gawas. Unsa kay nagway? So mga avoidance measures, number 1, dapat you should know that you have an cockroach infestation. So ang mga clues is makakita ka sa mga body parts, mga stains na asa sila ni Agi. Then kana siya. Klaro kaayo. Pero nato yung wala na akong amurang himuon nila. Ako nag-breeding sila upok dok. Napaan ka na sa China? Nag-breeding sila upok. Himuon ko nila gatas. Unsa na po na virus mo ko. Nahibong ko kalukod sa upok. Kabaho na mong gani. Nag-breeding sila. Himuon daw nila. Nakakita ko sa Taka channel na breeding nila for milk daw. Replacement sa milk. So nato ang upok. Himong milk baho ng mga kayo. Nya din humong gatas ulod gid siya gamay. Basta Okay. gila ng delicacy, no? Basin sa dok. Okay. Anyway, so look for the food sources that harbor insects such as grease, other cooking debris, garbage cans, pet food, open snack food containers.
mga water sources which are necessary for the survival sa mga cockroaches, pwede nimo butangan og pesticides. No? So pesticides are best used by selecting butangan nimo og mga gel or baits para makaon sa cockroach and then mamatay siya. Okay, nanabito na mapalit dok no. Mga gels. Then repeat pesticide application every 1 to 2 weeks. Unya, if you do all of these things religiously, makontrol ra gyud imong cockroach population within 3 to 6 months. So kani next. Necessity bang animals? Wala. So daghan kay ganaghayop na to dali usa na ko na ako irok sa amo. Ubay akong irok sa balay. So sensitivity to cat and dogs mo occur siya 22 to 67% of asthmatic patients. Unsay maka-allergy inang sweat glands o ginang saliva mo'y maka-allergy, no? Pero ganahan ba kayo irok magtilap-tilap na to? Yes. So good luck, no? Then aside from that, ang male cats maka-produce siya larger amounts of allergen than female cats. Mas isog gyud ang males din. Okay. But unsa ma-advise nato dok labi na kadtong mga dog lovers gyud or pet lovers? Labi na kung nasa allergens unsa man lang buhaton? So here are the avoidance measures for animal allergen. Okay, naguna di. Aside from the regular haircut, no? Unya Wala ang patyon ang iro. dili so grabe sad. Complete removal. Di madani dok, nihilak man kay ni siya nga namatay yung iro nga nahibog na ko. Na namin nagago sa allergic o dili sira. nahibog ko nga na nagago sa among kilid pero mo na dito kay namatyan may siya iro si dok. Dili ko matas biya ka sa imong pet dok no. Sakit gid siya. Kay mo man siya sakit gyud. Labi na sa mga pet lovers gyud. Bisag ka mo ma-quarantine ka mga pet lovers, maka-feel jud ka nga sakit kayo. Masakit ang gatong iro, mura kitang mayabag. Pet lover ka, mag-inom na lang anti-allergy. Yes. Or siguro what I mean, no, is if ever ma-trigger siya inside the house, no, siguro ang dog nimo sa gawas lang. Sakit ba? So next, change clothes when traveling from a high animal allergen environment to a low animal allergen. So meaning, if your dog is outside, then mo transfer na ka sa room nimo, change clothes, no? Then cats and dogs should be excluded from rooms in which reduced exposure is desired. Then imo silang ipa-dog wash or car wash sa ba ang imo silang i-wash paspas, may paspas iro karon. Spa, 650. once a week. You have to remove all the excess fur. Mo na yung maka. Kaysa ako dok ang akong buhaton gyud hindi ko magligo sa iro. Sudlayan gyud ako naman siya sudlay good for dogs. Na i-blower siya kay aron paspasan mga tangtang ang iyang kuhan, ang iyang balahibo. So ma-help yun na siya. So another thing is pwede ko mo use og HEPA air filter, mga vacuum cleaner mo help sana siya. Okay. So kani mixed feathers allergen, where do you find this? Basig dili mo kabantay na common di ay siya sa house, no? So naa siya sa mga pillows and mattresses. Nagata na ipang sud ang uban no? Sir Neil, yeah. Pero however, we'll note na ang new na mga pillow covers mas impermeable ang iyahang casing. So dili kay makasaka ang allergens, no? So kana siya. Next, ang makakause og allergy mga molds allergen. So these magpuyo ni siya sa damp and humid conditions, your basement, kitchen, garbage cans, and bathrooms. So makakause ni siya og sneezing, sipon-sipon, and etc. So muna ang recommendations sa mga for the molds, improve home ventilation. Dapat dili kay if ever very humid imong home no, na leaking pipes or na yung mga water sources, you can purchase a dehumidifier no para dili mo grow ang molds. You can just note in your house if there are molds which are growing on the walls no, og imong mga wooden structures. So if na yung mga molds, at least na kay clue na siguro I need a dehumidifier. Na maka-feel sa ka masika catching. Yes, no? kana sa. Dali kahit ra magka-catching basta na yung mga molds na. Yes. Then improve air quality, HEPA filter, use dehumidifier, replace carpeting with tiles or hardwood floors.
Kani- Pero di man kay uso sa ato ang carpet diri no. Dili. Mga kasagaran sa USC ang Yes. mag-uso kay carpet. Kay Pero sa ato bugnaw diri man. tiles gyud, pambugay Yes. sa tiles. Ang Pilipinas kasagaran. Yes. At least na lang ba? Oo. Ako naman kayo po mga tiles karon murag carpet, no? Yes. Oh. Ang design niya ba? Oo. Pero dok, kuyawan ko ang tiles mura na carpet kay nga niglayat nimo. Buak jud mo. Ang araw kayo soft one. Okay. So next please. So kani I won't we'll just run through the next aeroallergens. Kaning kapok kay appeal ni siya, you can also Mano siya itong gitawag og duldul. I'm not sure. Oh, duldul ni, Duldul. duldul. Oh, duldul diha higot ko no kung mabuang ang tao. Oh, pero joker na siya. Joke. Pero mga ginahisgotan sa mga katiguangan. Kay hait man siya ang meal. Ha? Wala mo puyo siya kay hait man. Oh, hait bitaw, hait ang lawas baka makita na daw sa duldul nga gamiton mo sana sa una Sa unlan. kana unlan mo Yes, kana Oo, siya. mana sa duldul. Feeling na siya sa Higot mga ko na diha kung mattresses. mabuang ang tao, higot diha kay para dili kaligo. Ah. Kay hait man siya. Di ba kung mabuang ang tao, lihok mong kuno. So dito siya ihigot. Oh. Dito siya malihok kay Kay hait man. matusok man. Oo, kay matusok Wala, man. Pero duldul. which is dili siya sakto buhaton. Plus, mag-allergic Ayaw pa itawon yun. mo ang quarantine nga ihigot nato diha. Kailangan Gigutom sila, na yung taon karong mga panahon na. Ya kanya ko sa makahiya o mo na akong pirming duhaan. So kani, we'll just run through the aeroallergens ha. Aero allergy na makahiya, no? Yes. Oh, naadi siya. Nga akong lingawan na dok no. Maningkamot ko nga matangtang na ko siya nga dili siya mo close. Nakasuway ka na dok? challenge. Nakasuway ka ako, nakasuway na ko kadaghan nga dili siya mo close. Nga maputol na ko siya. Next Okay. please. We'll run through the next please. Good. These Okay, are mana siya mga example dok. yes, the next please. The next pag yun. Very good. So kana siya. So unsa maning mga pollen avoidance measures, no? So keep your windows closed at peak pollen times. Ang peak times na mo discharge ang pollen is early in the morning and when it's about to become nighttime. So, Okay. so di agad ma-release ang pollen. If you go out, shower and wash hair on return and change clothing. Wear glasses or sunglasses to prevent pollen from entering the eyes, or wear a mask over the nose and mouth to prevent inhalation of pollen at peak time. Do not cut grass yourself. Avoid drying clothes and beddings outdoors when pollen counts are high. Naman tayo pollen count sa Philippines? Like Naa. Japan? Naadi ay? Naagid. Okay. Then keep windows closed when the grass has been kanang bago ra gikat. Oo. Then use air conditioning unya siguro kani pod install car pollen filters, no? So, I have a suggestion if ini ka next slide, no? So, when you use air conditioning, there's a certain filter na you can just mapalit nimo sa mga hardware stores. So, it's a filter for your box type aircon. So, ikat nimo, ipirit nimo sa filter, maka-filter siya sa air. Okay. So, very convenient ni siya. Oh, micro particle. Filtrate. Dako kay na siya. Naala then siya sa makaka-turn kuan. on. Sa mga hardware. Yes, Oh, pero ito kay okay. siya. Let's say nagtipid mo no, and then ang air purifier kay medyo ko nang alanganin siya no. You can just buy Filtrate. Oo. Oo. Para may ibutang sa aircon. Yes. Palitaan na kami Mo help kid siya nimo. Next, for our next slide, akong ENT no, so keep your ears clean. I've had many teleconsultations about the ears. Many patients come in as swollen ang ears or lack of hearing both ears. Usually, ma-worsen ni siya using cotton buds. So first of all, we have to understand na atong ears kay self-cleaning sila. Okay. So therefore, if nag-insert kag cotton buds para ma-remove ang earwax, please refrain from doing that. Kay basig ma-stuck up noon ang earwax. So tinuod yun, dili gid ay pwede nga magsikag gamit Kulitog sa og dunggan. okay. Or if ever magkulitog ka sa dunggan, sa gawas lang. Oo. Dili gid ipasud og maayo. Yes, kay Okay, mas- nindot pasad gid kayo nga feeling do kay Ilog, nawa. ilog. Mura kay gusilirap ang imong mata. Mo nakasuway man ang quarantine kay nigsud sa kaning cotton buds. Mura kay gusilirap ang mata kay ngano nindot kay pamati. Nindot magpamati to which is dili day siya sakto Dili. kung atong ipasulod og maayo. Okay. Kay ma-stuck up man siya. So, sa Yes. Pero of course, some people, maghimo siya daghan earwax, no? There are some people, for example, ang mga elderly, medyo dry na ilang earwax. Tungod kay dry na pa din ang skin. So, siguro, I have some mga tips. Unsay mabutang nimo sa earwax para mo soften siya. Okay. So, can I put something to soften my earwax? Pwede, no? So, number one, you can use warm water, no? Distilled water. Make sure na
limpyo na water imong isod sa dunggan kay basig. So pwede ka mo isod siya, Dok? Yes. Pero di ba, murang mabungol ana, Dok? just I was said palagi, it's kanang just Drops. a few drops lang. A few drops nga. Pwede ni mo iana. Nagbutang ni mo, Dok, pwede iana. Yes. Para magawa okay. siya. You can use a cotton ball, isok nimo limpyo na water ha. Then imo rang dropan nimo here. Okay. Next, saline water or Kaya ayaw ko quarantine ha, nga, hindi kong bubuan ang inyong dunggan para magawa sa tanan. Hindi na maguba sa dang dunggan. Dok, grabe ra sad kadaghan. depende. So, nakoy disclaimer here if so some of these I'll show later na lang. So, ang next na makasoften sa earwax is salt water, no? Pwede ra 1 teaspoon of salt in 1 cup of water, then muna imuhang ibutang mga few drops lang sa imong ear para mo soften ang earwax. Next, you can also use hydrogen peroxide. Ang imong i-use kay ang 3% na concentration, dili ang 10%. Then ang 3% pa gyud i-half pa gyud nimo water, 50-50 na siya. Pero kaning hydrogen peroxide dili siya pwede sa mga tao na buslot ang eardrum, ha? Kay toxic siya sa ear. So disclaimer na ni siya daan, if dili ka sure sa Ayun, con- recommend. Yes, if dili ka sure sa conditions sa imong eardrum, patanaw lang sa ENT, no? Okay. So ipa-check yung daan kung buslot ba siya or dili. Yes. Pero unsa may indicator, Dok, kung nabuslot na ang imong eardrum? So pinaka-common is loss of hearing ang ear. Or usually mo na pinaka-common loss ang usa ka dunggan dili kay siya kadungog Kadungog, compared sa pumulon bigas siya ka. sa ear. Pumulon naman. Next, oil softener, mga baby oil, mineral oil, pwede rin na siya. Okay. Dok, nay kuan diri, Dok. Epektibo ba kanang di ba kamantay nakatakaron, Dok, sa mga bago nay air candling? Oh, I don't recommend ear candling. Kanang gana din atong pa sigaan and then muubo siya feel na to nga natangta atong earwax. So I don't recommend ear candling. Sorry na lang. We've had kay the theory behind it, no, is once ma-burn ang air, negative suction, so ma-pull out imong earwax, no. But I've had more patients who came in with infected ears because of that type of treatment compared to mga patients na moingon na effective siya. So this is just anecdotal sa akong personal experience, but personally I don't endorse ear candling. So di gid siya kanang pwede i-recommend sa tanan. Niya din. Asa ko sa tanaw, Dok, murag dili man siya tinuod kay nakasuway ko. Okay, ngano among gikat? Pagkat gyud namo nagtuo ko ang earwax ang natangtang. Pero sa dito dai sa tumoy, mura siya na earwax na daan. Sa mura siya joke ra ba nga. Aron ni kanan wala ko daghan din akong katuli. Pero nana dito siya murag earwax sa sulod. Na siya wax daan. Mura siya na wax daan nga mag-yellow sad. Kaya nasunog naman siya, init naman siya. So mura siya mag-melt, mura siya wax. Pero actually dili di ay. Mahibong ka ba yun sa man pag-pull nga wala man naglimpyo ko sa dunggan daan adto. Wala ka daghan gyud. Yung pagtanaw na mo sa lain, mao di ay. Kaya na siya wax daan dito. Sige daw. So next, another common complaint next is swelling of the voice box, aka laryngitis. Baka kanin sa throat karon. Yes. So, tonsil ko. yes, daghan kay patients, no, Doc, gitonsil ko, then inigtanaw sa tonsil, normal ra siya. So, I'm not saying this is the same case to all, pero i-consider nimo ang laryngopharyngeal reflux. Next slide, please. So, stop. Condition ni siya, in which acid from the stomach, musaka siya sa imong throat area. So, ang patient, ang feeling niya is sore throat, pagaw siya, murag na something sa throat. Then, sige siya ubo, na dry cough. Kana siya muna ang mga symptoms. So, next slide. Yes. Pero of course, ang mo-diagnose ani ang imuhang doktor. No? So, this is diagnosed beverages, makapaswollen siya sa voice box, mga meaty foods o mga alcoholic na beverages. Okay. So, mo na siya maka-cause of tonsillitis to? Ilang feeling is tonsillitis, but actually, swollen ang voice box. Okay. Pero usually, ang complaint sa patient is they think they have tonsillitis. Kaya ako, Dok, dali kaayo, labi na mukhaon ko something sweet. Ambot, kanitingin nga, kaidaran na tagta, kung mukhaon tag something sweet, ay ako, maka-feel ko nga something's wrong with my throat. Even if you drink lots of water? Yes. Oh.
Mo persist, dugay ba siya mo last? Dali raman noon. Dali raman sa noon. Konsultan lang ka ni Dr. Marto. Sige, mag-consult ako. sir. Kaya ang niya ko. Pero mga na ako, pero ako lang, I think it is an advantage para di ko si kaon ng sweets. Mo na slim kay Oo. ka. Para na kay control mechanism, Oo. no? Dili masagay ko ma-inganyo sa kaon ng sweets noon karon. Tungod sa dana. Oh, I see. Mm. So don't worry, we're almost finished, no? So, ang treatment ani is food. Here are the foods to avoid and mga lifestyle tips. So next slide please. Avoid mga acidic, spicy and fatty foods, alcohol, tobacco, mga caffeinated drinks, chocolate, mga mentholated, no? Eat frequent small meals. Dapat mo lose kag weight if ever overweight ka. Sorry. Kanang do not. If before your bedtime, dapat more than 2 hours apart imong pag-eat ug ang imong bedtime. Then avoid clearing your throat sige, because it will worsen the swelling of your voice box. So mas maayo din minom lang kag tubig. Yes, very good. Or you swallow na lang. Kasagaran kita to anaon man noon. Yan na padungdungog ra dito. Careful. Pero ito nag-clear sa throat ng padungdungog ra dito. Yes. Kana may gikalagutan. Joke. So next slide, please. So my next tip is, as much as possible, if you need to see a doctor, consider teleconsultation. So during your teleconsultation, you will be told if you need to be seen sa clinic. And then if ever mugawas gyud ka, don't forget to wear a mask and face shield. So here are some of the teleconsultation platforms. Wa ko gi-sponsor pero here are some na mga established teleconsultation sites. Visit De Soto Teleconsultation. You can visit their website. Mayo Medical, Medify, Consulta MD, Health Now 8, and DocPH. Ang uban mga platforms kay they're downloadable. So that very convenient na gid siya. So lastly, other general tips to keep a healthy body are eat a balanced plant-based diet, and by this, ideally, more than 90% of your protein and nutritional requirements from plant-based. Exercise regularly, 150 minutes a week or 30 minutes a day for 5 days a week. If di ka anad mag-exercise, pwede ka mo start 10 minutes a day lang. Okay. Then spend time with your loved ones and share with them your feelings and frustrations. Kaya important yun ang human interaction, no? Then most important, they don't forget to pray. So pray for wisdom for our leaders, strength for our fellow Filipinos and healthcare workers, and protection for the rest of the year 2020. More na siya. I hope to see you after sa pandemic. Thank you so much for that, Doc. But natin mga questions dire. Mami Doc, pwede ikaw Namay makasa. kuan mutana diri nga. Kana bitang mabukog og kanang isda. Nya kuanon og iring. Kana ipaana sa iring baka aron ko matangtang ang How bukog. true is that? Pwede siya i-cover sa Mythbusters, Doc. Kung ano, effective na siya. Napag-ingon na nga ang suhi. Di ba? Ang suhi nga, Suhi. suhi, kaila kag suhi, Doc? Bridge. Bridge ba? Oo, kana siya. Oo. Mao kuno ipaanaon diri or ang buhok niya may ianaana sa mong liog, kaya matangtang ang kuan, ang bukog. If symptom persist, consult Doctor, doctor. Lain sa Doc, kana day, di ba kung mabukog, nakasuway jud ko honest, nakasuway jud ko ng bukog ha. Nikaon ka na kanon ka og tibuok saging. Oo. Dako kayo. Nagtuo jud ko mamatay na ko atong panahon na. Kaya tungod sa taas sa saging, bukot ang wala ko kaginawa. Saging tindok. So kana Doc, di sa na advisable. Hindi siya advisable kay number 1 ang bukog maduot si magdison mig pangita. So mas okay. better. Oo. So sayop gid akong gibuhat kay hapit. Sure jud ko. Feel ako happy jud ko namatay atong mga panahon na. Okay. Doc, kinahanglan bang limpihan atong dugan kada adlaw? Oh no. Maybe atong ear self-cleaning siya, but ang uban tao they want na dry ang ear. Na maybe siguro sa gawas lang, ayaw lang isod ang cotton bud inside the ear. Okay. Ikaw Doc, nakay question diha Doc? Okay mo? Mawala ba kuno ang sidok? Kasi sidok hiccups. Kung pakuratan ang tao. Kamahadlukan ba? From experience lang. From experience? Yes. Yes. Pero I don't know. I think we have to research more on. We have to gather some scientific studies on that, no? Okay, di ba kung maginhawa mo kung nakaglaw ana para mawagtang siya. Basta hindi ka kuyaw nimo naginhawa mo kaglaw mo to na nawagtang noon siya. Ang kuan hiccup niya og
Sido ko ka, mutubo pa ka. Oh, tinuod ba sa na siya, Dok? Kanang sipukon, mutubo. I have to I-feel read yun on. na, ha? I will read on that. Kaya marag ako kadaghan mo sido ko, gihapon ganito buo. Napabilin gihapon mubo. Okay. Next. Napakadiha, Dok? Oh, na good. Okay. But Tinuod. discuss naman ni Dr. ang mga Oh. allergens, no? Oh, na ay question diri, Dok. Tinuod ba nga ang atong tonsils mura sa appendix nga walay gamit? Kung adult na ka, so ang tonsils, kaya sa distracting manggunang kon. So ang tonsils, when you're an adult, so ang use sa tonsils in children is maka-inhale kag mga bacteria, maghimo dayon siya mga antibodies or mga soldiers sa lawas. So muna sa mga bata, very important gid ang mga tonsils. Below 4 years old. Pero if adult na ka, okay na gid siya tangtangon, no? Kay nakahimo okay. naman ka sa mga antibodies, mga soldiers sa lawas. So pwede ra gid siya. Dili ba siya makausab sa atong tingog, Dok? No. So dili ra. So separate ang tonsil ug ang voice box, no? Ang tonsil na siya sa taas, ang voice box sa ubos na. Okay. So di gid siya maka-affect lang. Ang sa pag-gargle lang tingin mo nga di na mo tingin ka naman. Okay. So Dok, wala naman tingin tayo mga pangutana diri. Naaday ni greet nato Kanang from tonsil stones, Dok. Ano yan? Tonsil stones. So kana siya mga food particles na ma-stack up sa mga sa mga tonsils, pwede na siya tangtangon, wala na siya kaso, no? Okay. Except maka-bad breath na siya, no? So, Dito, okay, tuk-tuk. Okay. So, Dok, naday ni message diri si Imelda Merton, Dito, from JR USA. Asirit. Wow, Hello, that's Doc sa Merton US. from Wow. USA. Oh. Hi, So, auntie. mga kaliwat ni mo, Dok. that's my auntie. Yung mga auntie. Okay. No. So, kuha na kita worldwide. Oo, kaya na sa USA. Ate Imelda, I miss you. Napagod ko i-meet, greet din na akong student from India, si Jibin. Jibin! Okay. Okay, Doc? So very lively at discussion with Dr. Merton, no? Over to sa time. Pero dagat ta nakatunan, di ba? Yes, mga ang importante, dili lang oras atong tanawon, but ang atong nakatunan karong adlaw o karong panahon na. Sige, Doc. So, wala na question, no? Diha, the question. So, so far, so good. So, salamat kay Dr. Merton. Thank you. Thank you kayo, Doc, sa Thank you. time nga naa ka here sa The Doctor is Here. Okay. Thank Doc, you. kunya na, Doc. Okay, so, dot siya. Niya na lang, Doc. Lingkod saan si So, Doc. sure ko nga, huwag mo karon sa itong game, no? Mga quarantine, ready na mo sa itong game? Amo nang ipakita ang clue sa atong game. Ang imong word, Ang akong word. Ang atong word. Guess that word. Kalimot si Doc. So, ato lang ipakita mga ka-quarantine ang inyong i-guess. Then, diha na magpakasan ni kung kinsa na rin makadaog. Okay, sa atong guess the word. Okay. So, mga prize, kinata ipakita. So, ang atong price again, face mask nga 50 pieces, 1 box. And then, nasa tay PH Care, pila galing na ka ml, Doc? 6 ka. Pila ka ml? 250 ml. 250 ml. 6 ka buhok, feminine wash. Oh, And 10 ka. natay 10 ka face mask. Okay. So, ang atong clue karon nga ipakita, nasa letter A. Nasa siya letter R, na letter L, na letter E, na letter G, na letter S. 13 words. Again, mga quarantine, na A, R, L, E, G, S, na natay 13 ka words. Again, i-remind lang ako ang atong prod team, why appeal ang prod team. Walay appeal ang prod team. Si Dr. Madam ba, why appeal. Kung tanda dito ko na ma-appeal ba ko dun sa, wala ko na why appeal. Okay. And then, ang maka-appeal lang ni as much as possible, amo lang gi-request, it's from Cebu City residents. Bisod kayo pag-upload sa Kay ang Feminine amo Wash. ani it's ang unsa yung pag-claim mo ari mo sa Soto dili pwede sad yung mahapit mo sa Soto para mapa-swab test pero mapa-schedule mo daan Libre. libre biya mahal kayo sa private okay
So inikarin ninyo diri adto mo sa admin training office namin sa second floor. Patawagan gyapon man namo unsaon ninyo pag-claim. But for those nga nakadaog nga dili diri sa Cebu City, you can still claim it using authorization letter. Kaya namoy ipari nga tao nga duol diri sa Cebu City, mo'y mo claim. Okay? Pwede sila mo claim, but nasa authorization letter nga i-email ninyo sa among email address. Okay? With your picture, ID picture, and the ID picture of the person who's going to claim. Sa mga naka-quarantine, pwede mo apiltanan, but mas maayo sa Cebu City, but outside Cebu City, authorization if dili mo ka-claim. So, sige. Mag-type-type na mo siya ito bagha kay later ato nang i-announce ang winner. So, busy kaya itong staff, no? Nagsuwat kung unsa ang saktong tubag. Okay. Wow. So, by the way, don't forget to like, subscribe our Facebook, YouTube, and Twitter accounts. Wow. Okay, naadari, makita ninyo sa ubos. Oo. Okay, atong YouTube, atong Twitter, and our Facebook accounts. Okay, so like and subscribe. Kung mahimo, watch party mo. Okay, so aron daghan maka-view unsa day atong dapat buhaton in terms of EMT. Okay. So, basahon din nato nay uban. Nay uban dok, kung makita nimo diha nay uban diri nga sakto unta ay lang tubag pero wrong spelling. Oh, so stricto na mga stricto kita ni. Sakto unta ang tubag pero wrong spelling lang. Pwede. Oo, dili pwede ang wrong spelling. Wrong spelling is wrong. Naminaw gito sa Okay. lecture ni Doktora Merton. Daghan kayo ni tubag, no? Daghan ubay jud ang daghan kayo ni tubag. Then while waiting sa atong mga mananaog, ato ding pasalamatan ang mga tao behind sa atong show. Ang atong overall director, Dr. Gerardo Aquino Jr. Very supportive kayo si Doc sa tanan nato nga mga Soto Live. Thank you, Dr. Aquino. And of course, our regional director, Dr. Jaime Bernada. Okay. Sa atong mga technical staff, nandito si Gerson Laranio, si Ferdinand Castrodes, si Neil. Si Mark. Si Mark from IT. And nasa si Dr. Madamba. So naagid supportive kayo sa Dr. Madamba. Nasad si Doc Arman Marton. Support sa iyang igsoon. Siya ko nakitik sa iyang igsoon. Iyang kita na sa iyang video. Abot Amerika. Din amos ang pasalamatan ang kauban namo sa Petro office. Silang Diva, si Ethel, si Janisa, si Marjorie, si Sheila, si Sir Adolfo, Doc Danes, and si Dr. Tapia. Hello, mayang gabi inyong tanan. Dito kay Kuan, holiday ugma. Yes. Mga plantitas o plantitos, mananong. Mananong kay Kuan. Holiday tomorrow. Okay. Ano ba holiday tomorrow? Basta mga... Ang holiday nato tomorrow is Cebu Province nga Charter Day. Provincial Charter Day. Cebu Province Charter Day. Mao na. Kay Kuan diha, nalista na. So, murag daghan kaayo naglibog sila og kinsay makadaog karon. Again, ang atong first 1 to 6 nga naka-answer, first 6 ang atong feminine wash. 250 ml. Yan, nito kay cool. Nabugnaw niyo, no? Kailangan na, panahon sa pandemic, kailangan Bugnaw. Okay. Yan, natay from atong 7 to 16 nga winner kay ang atong 50 pieces face mask. Wow, Okay. dara. Mahal kayo ng face mask karon, gamit kaayo. So if you will go to pharmacies and other kaning mga palitanan, it's worth 1,200 grabe. So yung nana siya ka Mabasa na. So by the way, atong ipakita ang atong winners last week. Okay, pag January 29, January naman, July 29, January naman boys. July 29, 2020, ang atong episode 88. Okay. So ang atong mga winners yan, ang ba naka-claims na, ang atong pa naka-claims, please i-claim na. Si HG Fitalvero, RJ Escarelio, Francis Ryan, Zeus Kryptonite, Zeus Doc? Kryptonite, na-claim na rin Aha. Kryptonite. Asa naman taan niyo?
Tara, Doc. Justine Estobo, Francesca Articuna, Cheche, Miat Ang, Micro RB, Fritz Caster, Cherry Asingwa. Okay, si Marisol Capul, Beth Hoffer, RB Basalo, Abel Maraon, Riza Linaya, Seth Freya, and Claire Overo. Okay, mga sila ang atong winners sa atong first episode. So, karon nana ang atong palarang mananaog. Wow, kanindot. Sige, ako'y unang mabasa, Sa Doc. mga face Sa ang face mask. 10 ka 10 ka boxer. face mask. Okay. So sila ang ika-7 o hangtod sa ika-16. So, unahon na basa ang ika-16 nato. Ang word. Ang word pa Word. ay! Ah, my God. Sus, muna sa ni makalimutan. The word So, excitement is- is always. Ang word ay, unsa ang atong gipag-guess karon nga day. Okay. Wow, kalisod. Aero allergen. From Mo ni the gisulti Mexican- ni doktor, di ba? Nga katong Right dust on. mites. No? Apil siya o katong makahiya. Apil ang makahiya. O ang duldul. Duldul, apil. Sige, so ang atong ika-16 nga mananaog, si Edith Nyoles Opigaloy, parihara ba na ako kapilido? Parihara ko kapilido. May kaingon sa lani, gituganan mo tayo gusto ba? Wala, may gituganan na, may gituganan. Next, si Amber Christine Articuna. Wow. Next, si Wendell Damaulaw. Okay, congratulations. Next, si Jay Marasque. Morasque. Jay Morasque. Next, si Florimon Laranyo. Florimon Laranyo. Okay, next, si Francis Ryan. Next, si Ray Alexis Dingal. Next, nakadaog na sad. Sus, sige man sa kapil, no? Marisol Anito Marino Active, Capul. active Sa mga kayo. active tayo. Okay. Active. Next, atong ika-9 sa face mask, Zeus Kryptonite. Grabe mga avid fan ni namo. Next, ang atong katapusan for face mask, si Ruel Romero. Wow, Okay. congratulations. Okay, Doc 6 to number 1. Ang atong palarang mananaog sa PH Care Feminine Wax. So, balaki, no? Magamit ng Japon sa laki, no? Malaki. Di gamit sa no? Sayaw, Ha? Ihatag na sa asawa, sa uyab, sa igsuon nga Ilang babae. asawa, ilang mama. Oo. Igsuon, para malipay. Oo, So, mga good. ang nagadaog sa feminine wash, si Chris Anthony La Rosa. Okay, Aymon congratulations. Wow! Aymon Articuna. Ed Penierga. Daniega. Junard Lauron. Okay, Mark congratulations. Anthony Guarte o si Miro Arby. Okay, so nagi balik-balik na ito mga nanaog no, mani Okay, atong guys, mga silang tubag. avid viewers sa ato sa Soto Live. So again, tawagan mo sa atong staff kung unsaon ninyo pag-claim ang inyong prize. Okay? So message us in our Facebook account or Facebook page, and right there nakuha naman namo umangan. Then we will call you. Okay? Ayaw lang diri sa i-message sa kaning sa page ang inyong number, please. Okay? For data privacy, ayaw ninyo i-type ang inyong number sa atong comment box. Kami mo contact ninyo para sa messenger na ta magka-istorya. Okay? Kay kung i-comment ninyo diri, na daghan kay mo tawag unya ninyo. O ni mangayo og tambal. Lisod ka kayo. Okay? So congratulations again sa atong mga winners. Sa atong team sa winners. So, Amil, so next time na po, next Wednesday na po, mga ka-quarantine, din sa The Doctor is here. Ako si Mami Doc. Okay, ako sa DI si Amil Opigal. So, Timan Dunggan, Ilong, Tutunan man, dili kompleto ang tanan. Angay natong ampingan kay Dinhi sa Soto, kalidad na serbisyo, among garbo. Okay, daghang salamat ug maayong gabi.